Jesus said, I am the light of the world, and whoever follow me, he said, will never walk in darkness, but will have the light of life. In other words, maglakaw na sila sa kahayag. So, kung mo claim ta igsoon, kung muingon ta, nga ning sunod ta ni Kristo, naatay hingpit nga relasyon ni Kristo, nangalagad ta ni Kristo, si Kristo ang atong Ginoo, natay commitment ni Kristo igsoon, konektado ta ni Kristo, meaning mubiya tas kangitngit, meaning dili na ta magbuhat og mga binuhatan nga iya sa kangitngit. Kay sa Ginoo walay kangitngit, kahayag sa ingon siya, I am the light of the world. It means that Jesus is the light, ug diha kaniya walay kangitngit. So kung musunod daw ta niya igsoon, if we want to follow Jesus, then mobiya ta sa kangitngit. Dili pwede at the same time nakas kangitngit imong usa ka tiil naas kahayag, bakang tana nga Kristohanon. Ug ang mga Kristohanon nga bakang, mga igsoon, walay luna sa gingarian sa langit, bakang. Kita mo mga tao naglakaw nga bakang lain tanawon, di ba? Mao na nga si Jesus gi-remind ta this morning igsoon nga, if you want to follow me, kung gusto mo din gawas diha sa kangitngit, no? Biya diha sa kangitngit, ayaw na pauyuni ang imuhang mga kailibgon nga naapas kangitngit. Ayaw pauyuni imong bisyo igsoon nga iya sa kangitngit. Mga addiction na to nga wa malipay ang Ginoo, biyaan na to na. It is useless to justify that we are living in the light, that we are following in the light, or we are Christ followers, if our action ning contradict sa atong gisulti. Dili ta kadipinsa igsuon sa tong kaugalingon kung muingon tag nangalagad ta ni Kristo, mingsunod ta ni Kristo, nanatas ka matuoran na ako'y hingpit nga relasyon ni Kristo, ayaw kog wali-walihi, bata pa mo. Di ka kaingon ana igsoon unless you will prove it by our action. Ug ang binuhatan nato mubiya tas kangitngit. Amen. Walay ning sunod ni Kristo nga nagpabilin sa binuhatan sa kangitngit. In other words, tanan nga ning sunod ni Kristo, maayong ehemplo. Ang kinabuhi, maayong sulundon. Ang kinabuhi, kuwag pagtulunan sa ubang tao. Ang kinabuhi, igsoon, maayong model or role model to all the people around us. That is why, ako mong ingnon igsoon, bisan pag musinggit ka, musinggit nga Kristohanon ta, na natay Kristo, ako'y sakto sayop mo, kinsara mo, sayop mo, kami may sakto, sayop na, useless na igsoon. Tugutan nato ang mga tao nga nakakita nato. Amen. Kaya tinuod nga ning sunod ni Kristo, ning biya sa kangitngit, wala na nag-apil-apil sa binuhatan sa kangitngit. Period. Amen. Ang ning sunod ni Kristo liwat sa Ginoo. According to Apostle Paul, nga usa sa ebidensya nga ning sunod ni Kristo, pagsunod niya ni Kristo na bag-o pud siya, no? Wala na siya nag-apil-apil sa kangitngit. Okay? Ingon si Apostle Paul in the book of Ephesians chapter 5 verse 8. For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of the light. Dara, or children of light. Dire rata. Okay? Ingon si Pablo, for you were once darkness. Sa una daw, kangit-ngita. Kaya wala pa man tayo Kristo. Mano ingon sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Ang karaang binuhatan na to, atong pagkapalahubog, adik-adik, hilig o babae, hilig o pornography, unsa man atong binuhatan nga karumal-dumal sa mata sa Ginoo, ningagina, bag-o na itong binuhat since Jesus Christ nahimog gustong kasing-kasing. Okay? Ingon si Pablo, for you were once darkness. Okay? Sa una daw, kita kangit-ngit or naglakaw sa kangit-ngit. Normal na to ang sala sa una, yes, but it doesn't mean nga nandatas Ginoo ma-perfect na masipya ta, pero dili tinuyuan, dili giplanuhan. Ingon si Paul igsoon, for you were once darkness, but now you are light in the Lord. So kahayag na tanga naman ang Dios nga naa nato, si Kristo nga atong gisunod, kahayag ming sulod sa tong kasing-kasing ug may sidlak siya. Mao nang ingon ang last line, so live as children of light. Dara again, live as children of light. Magpuyo ta isip or ingon nga mga anak sa kahayag. Anak sa kahayag means ang atong binuhatan maayong sulundon,
Maayot ang ihemplo. Kakuwag pagtulunan. Ma-inspired ang mga kriminal, mga dautan, mga salbahis, mga barumbado, mga mupatay og tawid son, mga rapist, unsa man dihay mga kadautan lang. Ma-inspired nga moduol sa Ginoo. Once makakita sa imong kinabuhi kay karon, because we are living in the light, or we live as the children in the light igsoon.